guys, majong buntag. Welcome to my channel. Ako na po ni guys, Ruby Provinciana. Karon guys, na ako diri guys gasut-suot sa mga kakahudyan kay muadto ko guys sa kanang pabuhan og sa manukan sa among silingan kay tagaan kuno ko ni og bajig laki. Diya moron guys, tanaw na to guys. Kanang sakakos. Kilid kadyo. Guys, bakilid kadyo guys oh. Pero ibabaw ra pud di sa among puyan. So karon guys, na bakilid kadyo oh. Mo ni mga gihanan sa uno guys magngahoy ni. Diya kay tagaan na kuno-kuni dya og pabo. Kilid. Ito na guys. Hintingig lang mga pabo. Jangan kauban iru uban din na siya. Grabe ka bakilid. Kuan pa ron guys, mga 6:30 pa. Daw na to mga pabo dito guys ug kanang manok. Daghang kadug manok dito. Ug dako pala man jud lugar. Magbuhi kog daghang kadug manok guys, kaso lang gamay ra kadug among lugar dito sa garden. Manok ug pabo. Now guys, mga kahoy. Langat kayo. So hapit na ta guys. Hapit na ta moabot sa kuan. Tungason. Kay dugay na pagkuan na ka pag jogging. Guys, tanaw na to guys ha. Guys, tanawa guys, sara naghana. Mo ni guys ang kuan kanang mga manok sa ang silingan nga buutan. Oh. Nani guys oh. Kada adlaw buntag hapon di sa mga ridari guys. Kay naaguban nang gikuan nang gi no na itlog. Naghana jud ay atid da. Muna sa guys katong muhatag na og pabo. Diyan na po'y pabo dito sa ubos. Ito guys, oh, naghana guys. Ginoo ko. Naghana juga guys. Oh, na-ignorante mo? Wala, kay karon pa ko. Karon pa mo kakitag sigbin nga re. Hala. Oh, tanaw nalindog sila guys kay ang mga manok diday makailad sila kisay tag-ija. Na. Parang naghana nila oh pangaan na mo gibuhatan ni mo nga ni atiday nga kuan ang masubra nga sa pagkagahapon na masubra gamay akong lubyuhan din itahan ako gamay tubig ganahan man sila kan ara pong sobra kailan lang inom-inomon kay okay ra digdi pag mo ngari kay naa pa may daghang katong sobra di ay kanang yani ba kaning butanganan gamay naman gamay na joy gamay masubra nga mo na akong kay ganahan sila na ibasa-basa sa nato na pud si Jay kuan kanang 45 days. Hala daw sa kanya to nga tuon guys ag katong ijang kuan. Picture ang daghan na to aron. Tulo na ni katre. Nga itlog. Tulo ka tre na ni nga itlog guys, sa daghana sa itlog. Na Nang ani koy piso, sa usa ka basket. Kuan sila kabuk ni sud. 5. Na 5 sila kabuk
Kay mga itlog na sila, 5. Hindi rin noon, si Jarang isa na tanawa sila Mo na ilang mga basket nga ilang itloganan, kada adlaw jud sila makakuha itlog daghan kaadto. Kanang adto jud ni nga negosyo ba kanang manok. Tanaw man naog na siya kay nakaitlog na. Itong tanawon. Tanaw na tong itlog, guys. Okay. Sino na to ha? Okay. Nawa guys. Na guys na. Lakaw na siya isa guys kay nakaitlog na. Ha? Na itlog na siya. Buru. Dere na, mura na sila. Na itlog. Diya mo nang kuhaon ron. Karon ako kanang butangan man jud ako usa para sila malipay og loob nila. Diya mo ni siya guys sa mong silingan nga buutan kadto. Kana mo na buutan na mo ng silingan. Na daghana kadto guys. Salamat kadto Ati Day. Kay gitagaan jud ko nimo og kuan. Snapod si Zay daghang kadtong pabo. Hi. Hi. To, nanua sila. Nanua sila naidake. Nga guys. Dasaha kay kan mo ni sa gitagaan ko ni jag duha ka buok nga pabo, baji ug laki. Diyan na guys, daghana sila guys Hi. Uy, ngano nga nawag ka? Ngayon, kita ka og sigbin? Ha? Ha? Kibaw lagi siya ako no? Daghan ka dyan guys. Gatuan na guys, gidakip na ni jag duha ka buok atong tanawon dito. Kuan guys, anawa guys, mga 45 days po ni siya guys, mga bago ni siyang gibuhi. Kanang pangkuan ko ni guys, kanang pagsidan-sidan, madyo na nga lagi magbuhig nga ni kay malibre na po sudan kay kana 45 days raman na siya pwede na sa makuan. Mahal ka ang kilo man sa manok. 45 days na siya makuan na siya guys, maihaw na. Ya karon guys to agi jang gidakep pag kuan guys, aga ijang ihatag ni dyan nga duha ka kuan, duha ka dyan na agi jang kuan lugar ka nang nagdungaw kundis dagat to Nana guys, idakpan ako ni dyan mo na isa man na iya, baji laki ako ka ni may laki. Na sila guys, may diyang gihatag na guys Salamat Ati Day. Kuan ako takip na ko kuan, hidakpan ako nilag kuan pabo. Diya padong na po ko naog. Kuan na kasugilan kuan sa ibabaw. Manok. Naharang gikigis ang kuan day guys, ang ipatalikod kay na. Guys, badi ug laki kadi siya. May badi. Kami may laki niya. Salamat kadto Ati Daday. Na guys, ligo kong singot kay arang nagit ko dito hulingat dito. Aha na niibot ang dito koral guys. Sudlanan ja guys, aga mong manok dari sa gibalhin. Kay maghimo na kog lain butang anak manok sa sang gisiguri sa butang as manok. So, diri na mo. Ayun. So, badi na silang laki guys. Saman, yung ibag umo? Tweety og si Bubbles. Si Bubbles kay kani siyang laki. Si Tweety tong bayi. So, inungan ron ha. Karang gibugjagay na mo ha. Bubbles ka ha. Tweety mo lang. Ikaw si... Tweety, kay bayi man ka. Kani, si Bubbles. Bubbles, dali. Nasa muna na buka ko tukaan. Hi guys! Salamat jud kadto kay naanak ko'y pabo. Unsa karong mabisi na pud ko guys kay maghimo na pud ko laing kulungan atong ahang manok kay ahang gibalhin man atong manok dito sa brooder sa kay kanang nalagi ay ihatag lagi nga pabo niya. Salamat kay kadto ko sa naghatag Ati Bini
Ja kanang mo dinis jang ati tabang na mo diri guys kada pandemic. Ja salamat jud kadto nimo ti. Kuan kanang radyo kang kabuutan. Ja mo to ang vlog ron guys. Kanang hada itong gipanganlan ahang pabo guys. Si sa tuwing anak? Grace ug Lorky. Lorky kay ganiha guys, ningon ko nga si Tweety ug si Fluffy. Jadi man sila ganahan kay Grace lagi kuno og Lorky. Ja Lorky kuno tong kuan kanang lakin ja katong badji Grace. Ja mo to ihingan na mo among pabo guys kay ang anak may nihatagan na hang gusto mo tatlo kuan bubbles kuno og Tweety jadi wa mo kulilami mga nga ilang gilisdan. Ja salamat kadyo. Ja salamat din sa tanang mga nagtimbaya sa akong kuan ug si pananaw sa akong vlog. Si Ate P. Israel. Salamat ka nimo ti. Ja di na ako ma-mention ang uban guys kay nakalimot ko sa to mga kuan. Basta salamat ni jud tanan. Tanan-tanan nga ning comments na sa mga vlog guys di mo na matagsa-tagsa jud sila. Salamat ka jud ni jud tanan ja. Magamping tang tanan ja. See you next vlog. I love you all.